Nining Miyerkules Santo sa hapon, ginauman ng daan sa mga otoridad ang pagdagsa gyud sa mga pasahero paingon sa lain-laing probinsya. Matod sa Cebu Ports Authority, kagahapon palang daan gani kuno, midoble na ang gidaghanon sa mga arriving ug departing passengers. Gipang hinaot nila nga mo-kooperar ang publiko aron matunhay ug hapsay ang biyahe. Niyang report ni Nico Sereno. Sayong nag-abot-abot sa pantalan kini mga pasahero nga dunay biyahe karong adlaw. Ang uban misiguro nga makabiyahe og sayo sa dili pa ang bulog sa ubang mga pasahero nga gilaumang magsugod karong hapon o gabii. Hugot ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad aron mahapsay ang biyahe. Nakamuntar na ang mga assistance desk sa lain-lain nga ahensya aron kadangpan sa mga biyahedor karong panahona. So far, sir, wala pagitay na dawat nga mga major nga mga reklamo gikan sa atong mga pasahero, and then sa pag-update po nato sa atong mga pasahero no sa mga status sa port situation, updated po ang ato ang Cebu Port Authority Facebook page. Sa datos sa Cebu Ports Authority, kagahapon Abril 4, kapin sa 86,000 ka mga pasahero ang miagi sa mga pantalan sa tibuok Sugbo. Kapin 40,000 ang arrivals o kapin 46,000 ang departure. Doble kini sa gidaghanon sa mga mibiyahe ni atong miaging mga adlaw nga kapin 40,000 ang passenger traffic. Nag-expect jud mi, sir, nga modaghan pa, pero naningkamot ang Cebu Port no, kauban sa among mga partner agency sa gobyerno nga kanang maatiman nato ang tanan natong pasahero, walay mga stranded tungod kay walay biyahe. Sa gawa sa pantalan, dunay mga shipping companies nga mipahibaw nga puno na gyud ang ilang biyahe. Ang ubang barko fully booked na hangtod karong weekend. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.